Yo, what's up, what's up, what's up, what's up, what's up? So I can learn how to love. Nami karon mga bay sa Mualbual, no? So mo ni lugar magic place do, tanaw na tog na bay magic diri mga bay. So hope no na makita tag dolphin rin napita. Finding dolphin taron. So together na to ang Strays Motorcycle Club, no? Anniversary ride nila karon. Tara sila, dara mga gwapo kayo, mga gwapo. So naatas mga albual mga bay, so daghan kin tao dire, no. So summer naman daghan kay nag ano. Daghan kay na swimming. So later mga bay ato i-check lang dagat, no. See you. Yo mga bay, so naataron sa bus stop ko, no. So mao na ni ang Mualbual bus stop. So mao ni ako mga grupo, no, Strays Motorcycle Club. Sila tong kauban karon. Ni ada diri sa bus stop, kuyog ang bus nga gamay. So nindot kay diri guys, no, kay daghang tao pero okay kayo. So kung gana mo ari, pa-register mo dito sa municipal kay di mo kasud kung wala mo kanang passes. Nginan lang sila passes guys. Affordable na kayo. Country tour. So nindot ang dagat karon. No? Hi. Unsa na siya, ma'am? Ilang tinda to lots. Lo unsa din? Unsa na siya? Suwaki. So ligya sa suwaki si ma'am ganam. O ganahan mo malit og suwaki mga bay, mga chicks kay mga namligag suwaki, no. Dali mo bayarin apa? Ano kabot? Para kabot dira. Aranga? Tawa. Wajud na guba ang prince, ah. Dali ba ano kaya dayo? Guba lang kuan. Mulimpyo na ikuan ba? Kanang ikuan ba? Unsa? GoPro ba? Mulimpyo na. Limpyo na? Oo, ay kumpiyansa. Uy, boy, ano, digo, no? Ano? Mo na yung pinakanindot mga bay sa Lakko, no? Sa tanan Lakko, mo na yung pinakanindot kaon. Gutom na kayo sila ba?